everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Mensahe gikan sa hari sa Lemuria. Unsa magay unod ining mao mensahe nga gida sa puting dragon nga gipanag-iya ni Haring Salamis. Basahon ko. Oh, dili kumusugot. Dili. Hipokrantiko! Gugor! Magkalagot! Maukiri ang unod sa mensahe ni Salamis. Supakiro! Supakira histiya! Itawag mo ba ako, Haling Alastol? Wa ko ikaw tawag ka! Wa kong kamot! Abi na ako ngang Rakosali mangimong gitawag. Okay. Sumpayan ko na naog Remelin. Unsa? Sige, wa man ka ko nimo kinahanglan na. Alin ako. Ayaw na magbiya! Ano man? May isugo ka ba, Haling Alastol? Tawag ka si Kwakito. May ipatod kong mensahe ngadto sa hari sa Lemuria. Ganun day, Haling Alastol. Ayaw na pangutana! Ligaw! Adto si Kwakito. Pari adri! Pero, kuan. Pangutana na sab! Sige, pangutana. Pangutana og usab. Kay bungi anta ka, Rakosalim! Sige. Huh, kakaw ka naging buang ka. Rakosalim! Pwe! Prinsesa Hestia, ako na ang nanag-iya kanimo. Sawa ka pa himugso nining maong planeta. Gitakda na nga kita mo hari sa tibuok universo. Ako og ikaw, Hestia. Ako og ikaw! Unsay nahimutang sa suwat ni Alastor. Kundili gyud hinayon ang pagpakigminiway nila ni Hestia. Gubaton to nila. Nahibaw kung wa magtiaw si Alastor. Sayod kita kung unsa kabangis ka ng demonyo nga anaa sa afas. Nakita kong gibati ka o kahadlok. Ingon man ka balaga sa lamis. Ingon man ako, mausap ka na ang akong gibati karon. Kinahanglang mo sukol ta. Dili ta ihatag sa dakong kasayon ang atong anak. Ibuhis ko ang akong kinabuhi. Panalipdan ko ang atong anak nga si Prinsesa Hestia. Managsama kita, Ustara. Kinahanglang mangandam kita. Kinahanglang mapatay ko si Alastor. Pero dili niya makuha ang atong anak. Nagpasalamat ko amon nga dili ko pugson sa pagpakigminyo ni amang hari ngadto ni Haring Alastor. Tuod ako, Prinsesa Hestia. Nausabang manahuna si amahang hari. May lain pang hinungdan amon, matud pa sa akong amahan. Apan, uwa kini niya iklaro sa pagsulti diri nako. Ingon sa tanghaga, may buot siyang ipasabot. Hugwa na lang kumangutana. Nano mo yung kaasa? Magulahan na naman sa Prinsesa Hestia. Ug kun pananglit, makigubat gyud si Haring Alastor dinhi sa Lemuria. Tungod nako, unsay atong ikasukol. Gamay lang ang gingsakupan sa akong amang hari. Ang mga mahal kong Lemurian, unsay dangatan. Dili buho ang ibong amahang hari, Prinsesa Hestia. Ato na gitingal say pagabuhaton. Aron, dili maalkansi sa pagigubat ang mga sundao sa Lemuria. Husto ka Haring Salamis. Dako kaayong ikatabang kung buduol kita sa kaalyado natong mga gingharian. Magpatabang kita kanila. Nagkinahanglan og dugang puwersa ang atong mga ginsakupan. Magadag ko ang atong ikaaway. Mga gamhanan, busa kinahanglang maghiusa ang gahom sa magdadapig sa atong labang bathala nga si Zeus. Maayo kay nakahuna-huna ka ni Anak Salamis. Sige, buhaton dayon nato ka na. Aron magkapangandam pa kita sa ato unyang pagpakig-away unya sa mga Avasian. Haring Alastor, Mianhig ko pagtuyo. Aron ikumpirmar kung unsa gyud ka sincero ang inyong pagbagahi sa kung gustong pakigminyo sa inyong anak nga si Prinsesa Hestia. Haring Alastor. ako na mutubag ray na, Ustara. Haring Salamis. Oh, dili na namo ihinayon ang pagpakigminyo nimo sa akong anak. Maayo kaya kung tumong diha kaninyo? Unya, musibog ka mo?
Mas mapagarbuhon unta ka mo tungod kay ako ang mamahimong kapika sa kinabuhi sa inyong anak nga si Prinsesa Hestia. Hugot na nga akong pagdumili, Haring Alastor. Sayod ko, nga kung maimo na niya nga akong anak, musamot ka miserable ang iyang kinabuhi, uban ka nimo. Gusto ka gid ay gubat. Ayaw mighadlo ka, Haring Alastor. Gamay lang mi alang kanini. Og bisag mga gagmay lang mi. Apan nagkahiusa ang among puwersa nga mao'y mupukan kaniyo Haring Alastor. Musukol gid ay kabuk kanamo mga taga-abas. Uy. Uy. Oh. Unsa karon? Kapin si Celestia, ang mga taga-Limoria. Wala gusto na. Kasi yun sa pagkuha sa kami sa atas. Hanggang silang pagpakamatay. Tukadugalan ka nimo. Amon, Ano? Makinugto ka. Ano? Prinsesa Celestia. adunay kabalaka nga niya karon sa akong una-una. Ug gusto kayo nipitik ang akong kasing-kasing. Ang ako lang ug mapildi kita. Kaya pa ko na. Prinsesa Celestia. Ano na? Maluoy ko sa mga limura. Ako nakita sa akong una-una nga tingalig. Prinsesa Celestia. Puslan man. Pwede lang gihapon magmalingaw ang mga Limurian. Bisan kay human sa niya. Sa inyong kamingaon ni Alastor. Mas mayong karon pa lang. Maghubat na kay makasugot pa ang mga taga-Lemuria. Kaysa makasaka ang demonyo. Og kita ang taga-Lemuria. Masuot sa bulsa yan ang Alastor. Tika bulsa yan. Masuot sa natin. Masuka kita ang taga-Lemuria. Hubat! Among nahibawan haling Alastor nga dunay mutabang nilang mga taga-Lemuria. Sa mausap kanilang mga tumutuo silang bathalang Zeus. Wana. Di ay. Agay! Ano ako may mong gisumbag o haling Alastor? Naglagot ko. Naglagot ka na ako. Nga ako ang nagbalita. Naglagot ko sa mga taga-Lemuria. Patyunta sila. Ug ang mulaban kanila, mga matay usab. Angay lang haling Alastor. Ipatapok ang mga agaris. Una tas lang ipaon sa gubat. Og mga matay ang mga agares haling Alastor. Kisa may isunod og asdang alang sa gubat ha? Hoy, bugo! Kisa bugo. Ikaw! Bugo ko! Dili nila madali-dali pagpukan ang mga agaris. Dili pa nila mga hurot ang mga sundao sa agaris. Mga matay na sila. Tungkol kay magagagmay sila kontra sa mga sundao. Lihok na. Adtuan ang mga agaris. Kay musong na kita sa panggubatan. Lihok na! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.